Mga residente sa Dakbayan sa Talisay nangandam na daan sa posibleng pag-igo sa gibana-banang super typhoon ugma sa buntag. Panimay ug sakayan sa dagat ilang gipanggaid. Jinky Bargio, Sugin Limi. Di mo menos kapinos sa kalibo ka mga mulupyo gikan sa 5 ka sityo sa barangay Tangke, Talisay City na busy sa pagpangandam alang sa pag-abot ni Bagyong Yolanda. Kasagaran kanila, mga namuyo daplin sa baybayon. Doon na mamikuan si may amplifier bitaw, muna ang mga service pagpaibaw. Ang tanang sityo nga nabilong sa kuan baybayon, amo nagisang gi-inform. Tungod sa kabalakas sa mga residente dinhi sa Sitio Salvador sa Barangay Tangke sa siyudad sa Talisay, nangandam na sab sila karon palang adlaw gani dulan gatos na ka mga gagmayng sakayan ng ilang gipanggaid karon dinhi layo sa dagat aron matud pa malikayan nga magkabangga kini sila sa gayon nga mohapak na ang kusog nga hangin. Amo na ning safety daan kay na may umabot nga bagyo. Kay dili na mo safety maguba niya, pero dili pangilbuhan ni taon. Mo lang amo lang ning ikuan daan ni. Magpamahaw amo na ni saka. Gawas ini gisugdan na sab nila og gaid gamit ang pisi ang ilang mga Pinoy-anan. Doon na say migamit og mga alambre pagsiguro nga di manglupad ang ilang mga atop sa kakusog sa hangin. Wa na may bagyo gud. Nya di ko lang daan gi bentingan ba para dili makuan tumpagan to kay naam sa gamay payag dito kuya ma tumpagan. Aron dili malupad amo balay. Bisan ang tag-iya ining dakong panimay, wa mi kumpiyansa, gigaid sa poste sa kuryente ang iyang balay. Tungod sa kakuyaw, voluntaryong mihiklin din sa Tangke National High School ang dulan 20 ka mga pamilya nga nagpuyo sa mga coastal barangays. Dani, bakit na delikado mo doon sa mga good kay dito, bansada kay sa hangin kay tumoy sa mga suba man good. Na, lapuka na, kung magpaabot patag ka ng kuha na, bag kuha ng nanay hangin-hangin, di delikado na ako yung anak na mabdos pa siya, kausawa. Sa iban, ma'am, layo kayo ng iban, nag-andan madaan diri sila kay basi kung matlan ko sa sibag dito sa ilang bahay niya, ila ko ng mabahay, gabok. Kagabi ipipila ka mga residente sa barangay poblasyon nga nagpuyo sa daplin sa dagat ang namakwit sa Talisay City Sports Complex. Jinky Bargio, News 5. Gideklarar ni Governor Junjun Davide ang pag-cancel sa trabaho sa gobyerno o pribadong mga kompanya sugod kaganinang udto ug hangtod og mga adlaw. Apan dili mamugos ang Kapitolyo sa mga pribadong kompanya kung padayon kining magtrabaho. Ryan Sorote, Sugin Limi. Way trabaho sa tibok lalawigan sa sugbo-sugod kaganyang udto hangtod Biyernes human kini gideklara ni Cebu Governor Hilario Davide III kaganiha. Gani nagmingaw na ang Kapitolyo human gi half day ang trabaho. Gawas sa mga government offices nalakip sa maong mando ang mga pribadong kumpanya. Apan di mamugos ang Kapitolyo sa mga private-owned companies nga padayon sa pagpatrabaho bisan sa deklarasyon sa gobernador. Walay sanksyon anak niya. Pero ang iya gyud ninghangi gyud siya nga kung mahimo i-cancel na ginato tanan. Kay lisod kaayo nga unya na lang ta magmahay na lang tag kahuman. Anda mohatag ang Kapitolyo og kopya sa executive order sa gobernador aron sa pagkumbinser sa mga kumpanya nga ikanselar ang ilang mga trabaho. Matod ni Natera nga buot sa gobernador nga mag-uban sa balay ang tanan aron makapangandam sa nagsingabot nga bagyong si Yolanda. Ang gusto sa ni governor nga mas maayo kung ang mga tao naa siya indoors para dili ta maapektahan na sa mga tagak niya sa gawas. Nabaroy mga scene nga manglupad, mga kahoy, mga tumba. Gipabilin sa pagagamahanan sa lalawigan ang usa ka skeletal force aron sa pagtutok sa pag-igo sa bagyo sa Sugbo. Gilangkuban kini sa Office of the Governor, Provincial Engineers Office, Social Welfare Office, Health Office, Provincial Administrator's Office o Provincial Information Office. Ryan Sorote, News 5. Sayang bahin si Cebu City Mayor Michael Rama mipahibaw karong hapon nga wa nay trabaho sa public o private companies nga nahimutang sa siyudad sa Sugbo. Samtang napuno ang mga dagkong tindahan kagabi sa mga konsumidor
nga gustong mamalit daan og mga pagkaon, flashlights ug uban pa isip pagpangandam sa umaabot nga super typhoon. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Ingon ini ang sitwasyon kagabi isud sa usa ka supermarket sa uptown area nga nakuhaan og video. Nagdasok ang mga tao. Taas ang linya paingon sa cashier. Samtang ang uban naghuot sa pagpamalit og mga pagkaon alang sa ilang pagpangandam sa epekto unya sa gitawag nga kusog nga bagyo nga muigo sa Kabisayan ugma. Nagkuyog ang pamilyang Kaburnay sa pagpamalit kagabi. Ginusa ka semana nila kining konsumo ang ilang gipamalit nga pagkaon. Preparation na ni sa bagyo kay may mangandam ta sir ba? Nakapalit kagwan kanang flashlight kanang mga para kinahanglanon sa balay para kaon. Mga nilata. Alas 9, sugod na ang daghan ng sa mga tao. Ya, unsay kwan sir? Flashlight, posporo, kandila. Kandila. Oo. Preparasyon sa Typhoon super para birni abir. Sa downtown area, way kalainan ang mga tao ining usa ka supermarket nga naghuot. Balig, kuan, siyam ka, kuan. Oh, ya, para na among makaon, kay simba ko urog, kuan ang bagyo, may lang ta makakaon ta dayon. Dugang ni Aida, nga unta maghiusa ang tanang Subuanon sa pag-ampo sa pamasin nga mulihay pa ang bagyo. Ray Pasaporte, News 5. Nunot sa nahitabo kagabi, Department of Trade and Industry mipasalig nga adunay igong supply ang mga retailers sa Sugbo bisan sa pagdagsa sa mga pumapalit nga nangandam sa bagyo. Nagpadayon usab nga gipatuman ang pagdili sa pagpataas sa mga presyo sa mga nagunang papaliton sukod madeklarar ang state of calamity tungod sa linog. Ryan Sorote, Sugin Limi. Gipasalig sa Department of Trade and Industry Cebu nga dunay igong supply sa mga nagunang panginahanglanon sa publiko bisan sa pagdagsa sa mga pumapalit sa matindahan aron mangandam sa bagyo. Matud nila, adunay dugang supply nga nahibilin sa mga retailers nga alang unta sa mga biktima sa linog sa lalawigan sa Bohol. Kini ang hinungdan nga miabot og usa ka buwan ang mga napondo nga mga supply sa nagunang palitunon dinhi sa Sugbo. Apan tungod sa pagdagsa sa mga pumapalit kagahapon sa matindahan, posible nga kutob na lang ang supply sa tulo ka semana. Duha ngadto sa tulo ka semana ang normal nga supply sa mga retailers dinhi sa Sugbo. It will continue 1 week na in ato nga klase sa pagpamalit. They can still sustain it and they estimated it to have 2 to 3 weeks. Padayon usab nga gipatuman dinhi sa Sugbo ang price freeze nga gisugdan sa DTI human sa nitabong linog niadtong Oktubre 15. Hangtod karon, way na monitor ang buhatan nga misupak sa price freeze. Gisiguro usab sa DTI nga way naghoarding sa mga supply. We have even monitoring staff going around for the enforcement of the price freeze and for the monitoring of supply. Ryan Sorote, News 5. Kanselado na ang mga biyahe sa barko human gibutang ubos sa Signal No. 2 ang mga lugar sa Kabisayan. Ang uban nga mga barko mitago na usab. Samtang duha ka flight sa Mactan Cebu International Airport ang gikanselar usab. King Perez, Sugin Limi. Pipila na lang ang mga barko ang nagpabilin dinhi sa mga pantalan sa dakbayan sa Sugbo. Nagmingaw na sa mga passenger terminal sa panagpabilin kining mga na-stranded nga mga pasahero human hingpit na nga gisuspenso sa Philippine Coast Guard ang mga biyahe sa kadagatan. Sama sa pamilyang Candrejo nga gikan pa sa ilang pagbakasyon sa Davao. Mupauli na unta sa Masbate apan wa sila'y mahimo kun dili magpaabot dinhi sa Pier 3 sa sunod nga biyahe. Ang mas maayo kung yung pabilin kay lisod man mula kay basin delikado ba ya? Nahimong basehan ini ang pahimangno sa pag-asa nga ubos sa Signal No. 1 ng Cebu. Sa ngayon, almost buong Visayas kasi maapektuhan, Eastern, Western, and Central Visayas. So, kahit sa may Mindanao, kaya na-cancel na rin yung mga biyahe na yun. Hinoon anaara sa mga tag-iya sa mga barko kung magpabilin nga nakaangkla ang mga barko sa pier. Ngayon po, may mga barko na nag-take shelter sa may Liloan, sa Carmen hanggang sa Nasipit. Samtang normal ang operasyon sa Mactan Cebu International Airport karong adlaw. Gani padayon silang nanawat og mga pasahero nga mogikan og moabot sa tugpahanan. Duha pa ka mga flights padung Cagayan de Oro ug Butuan City ang i-cancel sa pagkutlo ning balita.
What happens is that we are in charge of airport operations. If there is a reason to close the airport, then we will. Gipaniguro sa MCIAA nga giplanuhan na sa tanang division offices sa mga lakang nga himuon kon maapektuhan ang utility sa tugpahanan atol sa bagyo sama sa kuryente, tubig ug komunikasyon. Hinuon matod sa general manager nga naa sila'y gahom nga pasirada ng airport kun dili na kiniluwas. There will be debris that's flying around. Automatically, if there's a debris that falls on the runway, which makes the runway inoperable, then we immediately close the runway. King Perez, News 5.